Di mo lang kasabot. Ato ni agi og kanang pagrespeto atong Englishon. In English. Ako na lang siya kinama ko CBS. Sir, we are speaking about English. Hi sir, Jeffrey, good evening. Very good. Sorry we use our own language. Yes, sir. If you do not understand, that's your problem. Ay, ganabo. Tinood bitaw na di siya kasabot, problema na niya. Awa na. Kauwang kayo. Ika na pa yung English me. Sir, but as a matter of fact, never mind. Get the change. Kibaw ba ako mo English? English, ha? Gitawag ako kina Sir Jeffrey. Giyon sa mga. Siya nga, unya rapasod la si Turag sa issue, inig-abot na nako. Tinood na. Kaya na-traffic man si Sir Jeffrey, gikag report. Yeah. Uy, traffic. Nanaw siya ganiya. Ikaw mo tinitubag. Babae mo to, abin akong iyang asawa. Yun sa mga pagsulti. English speaking. Ay na, ginagbasag na din sa Bisaya, English man na nila. Pag abot ako sa gate, mag-sing kugsod, namin ni ring. Yan ako, hello? Yung sabi ito ba? The subscriber cannot be reached. Please try call later. Basig iya itong asa, babae magkatingog. Ilas kayo. Ano yan, itawag na magkagbalik, pag-abot na Ibalik mo sa diya. ring, pag abot ako na sa guardhouse. Yun sa mga pagtawag. Yan na sad. The subscriber cannot be reached. Please try call later. Hilas, biyali mo. Ditubag na ko, oy. Kabaho di ka mo in English. Oy, gibuguan. Yun sa mga pagtubag. Akong ginan. Hoy, ma'am, if symptom persists, consult your doctor. Matagkab lang kag in English, oy. English mo sana. Abot magagtambal. Mo in English din mo nga. So tiyan ka siya, dita magpaka-bogo dining dapita kay mga bright trabata. Uy, sila may angay makulbaan ato. Sige ba ka siya, di ko onay magpakawa kay nara ba kong classmate, oh? Classmate mo? Sir Minard. Yung tira. Mo bitaw na pag-iwan niya nga. Di mo mga classmate. Eskwelahan. Oo. Lani mo eskwelahan simbahan. Eskwelahan ka mo magka-classmate. Yung tira. Uy, si Sir Minard, di nakalimot ako siya. Kaya nga naman. Bisang naabot ko EBS, lain-lain magyutag way of life, lain-lain magyutag swertes kinabuhi. Tinood na. Di nakalimot si Minard kapag eskwela na mo. During our elementary years, si Minard ari na mangupyan ako. Sapa di ay. Oh, Si Leonard. di pa na inana yung lawas. Yung tira. Paspasi, di kita bayaran buwan mo. Tinaw lagi na! Classmate mo? Oh! Pangutan na, pag eskwela na mo, elementary, si Minard Sikan, ako'y valedictorian. Yung tira. Pila mo kabuok. Duha rami ng eskwela. Magbuot ka mo may kaya mo maestra. Ang aldi masikan si Minard, nga iyang grado, iyang zero gamay, akong zero dako. Oh, zero. Yapon, bugo. Bitaw na lang, kaya ko dako. Galis. Dito pa ka, third ka. Ano, zero sa akong gamay. Magkinaroon ta. O niya, bright put me naming Minard. Yung tira. Oh, niya, aside nga bright me, before na ko day malimtan, naman to yung mga architect ganyan mga babae. Gitutok-tutok mo itong mga inatay. Gusto kayo manaway ba? Hindi ko, nanasa na ako. Pag soda mo ganyan, pag soda isyot, ma'am, mau ni isyot siya. Sir, wama may mga hiring plumber. Hilas kay mo da. Unsam niya akong ilong, ligwat. Sakitan lang di ba niya? Lain ba yung ilang mga architect ng mga babae? Gusto kayo maglibak? Gilibag ta ganino. Niya nam tong guard, ma'am, pasudlon sa nato, ma'am ha, kay mau ni performer. Tinood na. Gingnam nang kusap, hala, mau din ni Idol Turagsoy. Oh. Puti mo dahil personal. Pagkauwaw lang kada. Nangunta sa sa kababay, day, nana ang perform ay. Mau din ni isyot. Oh, nya. Giatay, murag kriminal. Ya tera, hinay-naya ko niya day ha. Pero pasabta sila shot nga, Ay, kaya mo pag ilahan nag-istorya. ato lang klarohon, kamong mga gwapo-gwapa, pasalamat mo naming mga batig naong. Kay wala pa mi ay. Digin mo, ma-highlight. Pasalamat mo kami gaantos. Sakit oy. Pero, tinudan na, bisa ginanining naong ni shot, Di- mga gwapo-gwapa ni pamilya. Di lang ko ta magmiglan na bagay bisita bi amin mga inabayan. Iyang mama, gwapa. Tinood lang na akong papa gwapo. Iyang mama, gwapa. Kamagwangan akong babae. Oh, Nami- namiskar-kar gutos ta bunok. O karang nabot magtabunok. Anak ka gwapa. Mabitaw na nangutan akong mama Turax kaya ako magoy gantos. Yun sa man mo yung mama shot. Akong gingnas mga ano man akong naong ma. Yun sa mapagtubag sa mama. Ang ano man ilang naong ni mo na akong waka ba jerjer agta. Tinood bitaw na, pagpanganak siyang mama, iyang mama, gamahay. Giyaw-yaw mama. Iyang mama, nanganak sa una, diha pa mas CCMC. Sa meaning. Cebu City, mag-penal center. Tanawa ni si CCMC, nangamatay lang pasyente, ang building, o pagin mahuman. Tinood bitaw na. Bitaw eh. Iyang mama, nagtinga, pagpanganak siya, so pagbilang ka, sus, nilusot, tinagwa niya sa, maura ni, siyang kabuhan, puros ilong. Di na mao. Yun sa ning mama ni mo. Akong gingnan mama bitaw mga ano inani man akong naong sa hilom na. Kay tanan akong anak ikay pinakabunog na akong pagpanganak nako.
Ay, Nabunog mama ko no. nganong nabunog mas mama ni mo shoot. Magitong nangutan ako, kinising-kasing nila ko ba? Giyon sa mas mama ni mo. Giing lang ko na sa doktor, utong lang, utong. Oh, o niya pagawas. Paggawas ko no, gisagpa, mama pa. Ngano magadok utong nang dili libang. Mo na inana na imong now. Pero kiba mo share lamin ninyo, kami mga bating nang, homo kami pasanginlan. Bitaw eh. Kami dito semua, og nitong hangon, ako'y suspect. Kini po siya, nag-eskwela. Og nagani si classmate, mong tangag lapis, suspect po. Ang pinakapait kay absent pag yun. Suspect ng yapon. Pero shot, para nindot kay paminahon siya ba? Amo na nang gidawat kay amo rabangan Tris Gupitos na abot na may perform from Makati. Yeah. Gi-hire mi dito sa Star Magic. Oh. Kay nangita sila komedyante sa Cebu nga na-discover mi sa YouTube. Bisag asa mi mo adto, proud gid mi amo nang dadon ang Cebu. Pero sakitan na mi kay nigingon na mo gwapo, di mo to ang mga tao. Pero nami talent eh. Pero pagpakis ninyo, bahalag ba timig na ang namin talent? Mo na nga, kung sigitan mi naanad nami, ganyan, gisigitan mi si gwardiya. Oh, pinana ba shot? I-shot, batik naong. Pero na talent. Aha. Di ba lami kay paminong testingan sa panalitan basig usban ron ba? Sige ko. Manggawas na ba ni kuman? Maglakaw ka. Ato inana kanindot paminong. Oh, sige, sige, sige. I-shot, batik naong. Pero na talent. Di ba? Batik kay sa intro, mabawi ras ending. Tinuod na. Nihangyo man si Sir Maynard, atras ko no. Rewind. O rewind. Yatera. I-shot, na talent. Pero batig na ako. Anong yatras mo sa... Shot. Dagang mamaminaw na to sa radyo, may pag magdrama ta. Drama? Oh, kaya niya ba to ganyan? Asa mo tong babae ganyan katong young vest nga po ah? O, sikat tong MC. Yan na siya nga, kana si Idol Truck sa iba, ulitaw pa din na. Oh, yatera. Niya na itong arkitek, og manguyab na nako, akong bana akong buwagan, siya akong ipuli. Yatera. Niya ako. Ang usa ka arkitek ka babae, nasuya sa, siya kana si Isyot, og ulitaw sa na, manguyab na nako. Eh, sige ko na. Among kanding, ibaligya, siya ako'y tugway. Huwag yung batasan, eh. Ang angan, kinakakita mo sa Cebu Salita sa TV5, katong Sigot the Wonderful. Tinuod bitaw na, salamat kay... Kita mo to sa TV5. Ako tong kawatag kandeng dito. Abi ni ma'am, ikaw tong kanding. Shot, para mo to sila, daghan tag talent, daghan tag tingog. Oh, lain-lain tingog. Ni-request man ni ang ato ang Singaporean nga project advisor. Yeah. Son akro gibiyonas Duterte. Duterte. Ah, Ihatag ko. ipailati ka. And the red corner. Ama-amaw ka boxing. Anong buwanga? Duterte ba? Apuwang kang sinina ko. Talikod siya, talikod. Talikod ba? Talikod na na. Abi man ako, burag ato bang. Ang ba naman, tangkogo. Ina. Larga. Ladies and gentlemen, live diri sa Mandanay Bay, niduaw ang atuang presidente, Rodrigo Rua Duterte. Ay sa, mo din ilinagtang Duterte? Arthritis na buo. Larga. Anak mo na digong basta may istorya. Ganahan kina siya basta mga Bisaya ang crowd. The reason why I am here because I love the country of the Philippines. Tiwasa! Alam mo, pag sinabi ko, gawin ko talaga. Continue! If I stop, you must stop it. My God, I hate drugs. Tiwasa! 1 million na sarapan ko, hindi ako masilaw niyan. Pero pag mababae, sarapan ko masilaw mga. Tiwasa! Yung mga drugs. Yung mga drugs, sarado na yan. Putang inang mga yan. Mercury drugs, guba yan. Drugs yan. 360 guba yan. Doktor, resita drugs, patay lahat yan. Putang ina yan. At tulad tandaan ni tanan, pahilo tatanan. Nago ni maghihilot diri dani. Mo dito ni nga hingi-agi ni mong haplas. Oh, Shot! oh. Akong sunon, Noy Aquino. Noy-noy po ka. Oo. Tagalog na nas noy-noy. Intro. Mga kaibigan, ang dating presidente ng Pilipinas. Usengan? Dating presidente. Sonson ang dating. Kanang daan ba daan? Adaan. Abi na kong dato nga nita king dating. Kada bag dato ba na pupre? Daan ba? Kada tarong ha. Mga kaibigan, ang daang presidente. Yatay, balik yung punta Bisayaan eh. Lalo ba yung mga Tagalog? Ang ating huling presidente ng Pilipinas, Pinoy, pasok. Asam kusod. So, yaw naman. Kana si Pinoy siya, di mo ko nakaklaro.
Tinuod na. Hap. Ang linya ni Pinoy sa iyang political ads nga gi-air sa ABS, di na malimtan. Unsa man? Kayo! Ay, singhage! Saywar man na para mahadlok, mamutar, gyud. Kayo ang busing ko. Yatera. Sa dalang matuwid ang truck diretso ligid. Sa dalang lubaong ang truck diretso hagbong. Agoy, gina. Mga kapamilya, Benigno Aquino, hindi ako magnanakaw na darang kawatan ay. Magoy! Napakauwar, magoy. Sorry, shot, nabuhian ako. Nakam na ka. Nangawat na pag laptop sa una. Hilo mo Ako pasangin liya. Laptop, kawat yung laptop ay. Shot, before ta na entertainer mo na imong trabaho. Nalangi pagkawawan ng konti mo dire. Nabuhian na pala ako, shot. Nagawat kag laptop. Charger, mga gato ka. Nangawat lagi kag laptop. Walang yung mga laptop, oy. Charger, oy. O niya, anong gabi, gabit-bit magkag laptop. Naapil mas charger. Magdrama na lang tayo. Dramata. Oy, pero nailang request kay naman mga Tagalog. At ang mga engineers po, Tagalogin natin. akong sunon si Mike Enriquez. Yati, o ka na. Sir, sa mga makasubay, o sa nakasubay sa ko ang career, before ko na abot og ABS, I came from GMA. Tinood na. Akong name dito sa FM, diri sa Cebu, sa GMA is Papa Troy. Papa Troy. Matong wakay ko mailhi kay sa gawas. Dati kong entertainer, man ang ilang name na ko, Toragsoy. Ang Hot FM o ang Energy FM, no? Oo. Pero sultihan mo, kami mga radio announcer, kami mga radio personality, sa tinad-anay lang, talent yun na mo. Tinood na. Kanang tingog ni Sir Mike Enriquez sa TV, maura gyapon na sa personal. Makuha ni mo. Masuunan ako yung tingog. Yati ra. Maglisod lang ko Sa unsa. sa iyang ilong. Ayun, nagsun ang ilong. Awali lang, yung tingog lang. Oh. Motumog sa di, sir, kana si Sir Mike Enriquez, ang tingog niya kung magbalita, maura na akong mo Stoy, Jerjer. ma'am, ay kataw ka ng Gerger, ma'am, dili na bastos, ma'am, ha? Ay, patapos. German word na, ma'am, si Sir Margo, kibaw na na. Ang Bisaya ng Gerger, ma'am, tanaw. Tanaw na, ma'am. Ni tanaw man ka na ako, ni Gerger ka na ako. Ni tanaw sa kunimo, ni Gerger sa kunimo. May pagtanawan na ita, kay magsisira na ita. Tanaw ka ba? Jerjer ka? Shot! Ha? Ipaila, akong sunod, Mike Enriquez, ang yang voice on cam, same voice nga nasa balay. Sa personal. Samot ang murimidyo sa sawa. Okay. Mga kaibigan, andito po si Mike Enriquez. Mike Enriquez, pasok! Soda na siya. So na. Iyang asawa nakahiga, Nakahiga na. nakabilangkad. Kita yung bunganga. Ang bunganga siya des babaw. Oo. Ang bunganga to. Bunganga. Oh. Banging larga. Nakahiga ng misis ni Mike Enriquez, nagbilangkad, inigtungtong ni Mike Enriquez, palungo ng suga, wanay magsaba-saba, mura nagabalita. Yakira. Nakahiga yung asawa. Nakahiga. Sabi ni Mike Enriquez, maganda kami makaibigan to mo si Mike Enriquez, ako'y nakahubo. Ang akin ay nakatutok, kaya ipasok. Ito buwangan mo. Nireklamo yung asawa. Ang mawang Siya, gawin. Mike, dahan-dahan lang. Agoy, gino. Oy, si Mike Enriquez nagalit. Galit. Iyang asawa, gitulisok. Inano niya. Ano ang kala mo sa akin? Natatakot? Hindi ko ikaw. Tatatatanan. Namin ng lili. Nanglili. Sino yung nakasilip? Oh. Ang nanglili ni Tubag. Sige, sa gano. Mike, anong klapyo po ang inyong saksi? Napag-isa. Kala si Mike Enriquez, huwag na intro na extra. Na-intro na extra. Tapos na. Tapos na. Mga na inikundang. At dito tapos mag-ibigan tapos si Mike Enriquez. Walang kinikilingan. Walang protektitahan. Ako, gahubo tanan. Buwang. Yang asawa, dako na kay bilangkat. Mag-unsa na yung asawa. Mahiya naman ako. Maraming mga babae. Oh, hindi, bibilang ka din yung mga yan. Sabi ng asawa niya pagkatapos, anay, Mike, lagi mong tandaan, ang akin ay bukas 24 oras. Pagtarog daw eh. Tumatawa na yung mga guest nating mga Tagalog. No. Akala nila hindi tayo marunong manghingi. Sir, dito sa Cebu, may iba sa inyo? Oo. Isang tawa, 1,000. Yabag na. Huwag kayong tumawa, sir. Bakit? Maraming 1,000 yan. Okay, drama ta shoot. Drama. Para maka-feel sila shoot, hay, kinabuhi entertainer, kunuhay imo kong lolo. Lolo. Ikay akong apo. Apo ko nimo. Wa ka ni mabali. Agwantahalan ng apo. Sige. ha? Maka-relate mo ani kay nahitabo ni during Christmas, giatake ang apuhan, magani kay naabtan sa apo. Larga. Apuhan o apo, music o yuan. Larga. Himatyon imong lolohan ata sa Chungwa. Chungwa ni. Larga. Himatyon ka. Himatyon ko. Larga. Lalo! Lalo! Ay sa! Nagkasabot ka sa drama wa! Kasabot. Ang imong lulo himatyon nga mura magkag nakadaog og grapol. Di ka malipay dako kay naghiyuta, matay na ka.
Ang akong pasabot ba, himat yun imong lolo, inikso ni mo, hilak-hilak. I-feel, gina ni. I-feel lang, toral. Para additionalan. Hilak-hilak. Hilak-hilak ha. Tikto, ang apo o ang apuhan. Go. Dali sa. Kung muhila ka, mura niyo yung ilubong. Himat yun, pawa pa mamatay. Umasa ka mo yun. Kala bang with feelings ba? Oh, with feelings. Larga, Sige. giatake ko na yung lolo. Oh, get track. Take 3. Lights ka. Action. Lo. Di na magkakamao. Ano mas babaw? Giatake yan, lolo. Isa. Ang sakit sa lolo, atake stage 2 mo na. Stage 2. O, darang stage 1. Magtaro kay. Uy, klaro ni mo. Hila kay ni kabot. Sige. Si imbis sentimental kayong drama, mga tawa na nung mga tao. Unsaon na Ano ba? Lolo? Ano ba? Lolo? Ana? Sige. Para ma-feel nila, step by step. Go! Lo. I-timing mo. Lo. Kato bang magdrama bang amura ka report? Kami na-discover gud may tungod ni birthday bandaan. Tinoon na. Kasi siya na naka-report man is DYHP kato na bangga sa SRP. Tinoon na. Dati di kong reporter. Mabita na nga swabe kaming voice, ikay una shot. Ang istorya ng reporter na ginay. Basta mga reporter. Oh, anak ito sa Bortiban, buhi pa to. Ah. Anak sa Bortiban. Isyot, pasok. Sorry ka. Report ko. Bortiban. Nako SRP. Nilalisan 3. Gawas ang motok. Gawas ang tayo. Mabaho. Lagi. Dili man na may sulti on air. Saan man nila? Pero ang tinuod alay lang, kung mahimo mong radio announcer, agi mo pa hinambog. Bugiro ba ko yung ba? Kaya maparehay mo, nakadamo mo itong balita nga diri doon sa Park Mall, sa CCC, gitabang nga kulata, patay. Patay tinuod. Announcer to sa radyo, kauban to nako. Bago ba to? Hambugiro mo kay shot. Kaya nga naman dito. Para mailhan siya, gibsag na sa gawas, wa magprograma, Oh. dako ng tingog. Kung saan man niya? Gikan matug dito sa babaw. Oh. Siya, taxi? Doctor. Hambugiro kayo ba? Hunong taong taxi. Oh. Sa, sir, magkasya siya. CICC? Pagkabot si CICC, hunong nito, hunong niya. Pila? Hambugiro. Lagi. Sus, pag dahing gawas na may standby, hambugiro magtingog. Oh. Tabang ang kulata. Pag siya. Agay. Nakita ng mga barkada kita, pangagdunggap. Sak. Patay. Buang. Amaw. Ala, dito na. Hilak-hilak na ni. Hindi ko man ani, magpasuto kami. Oh. Larga, hibat yun na ni mo lolo. Oh. Climax portion. MMK. Magpakailanman mo kaya. Pagtarong ay. Rambo na, Jimmy, GBS, go. Lolo. Ninduta sa sounds. Ay, sadong. Bali mo ng buhang nga. Hubo-hubo lagi. Ang tukar ng himat yun. Hilak Yaba. Mali ang tani si Iluan rin. Nanawag na ba si Congressman Frasco? Go! Tukar nung kanaha. Galo ka, Lolo! Apo. Galo ka! Agay. Galo ka, Lolo! Galo ka! Ako tiil, gitumban. Tarong. Drama ay panunod. Ayaw pang ilang. Nagtinga na. Apo. Lo. Og mamatay gani ko, Apo. Ginuman, Lo. Kining yuta sa Mandanibi, ayaw na ibaligya, ha? Ala, di man ni Ato, Lo. Mabitang ayaw ibaligya. Kakabligya buhang ako. Pumaligya kag di mo, kada ko na tong priso. This time, drama na gini nga tinuod, amo nang pasudlo na mong leading. Haliday. Nani sa salidang kadinang ginto, in English Goldilocks, sa Binisaya Kadinas Iro. Dali day. Okay ra na day, apil mas bayad. Mura mo sa kagistan pan. Ato ko atong script. Yabag ko kay script. Ako kay director, be. Ikay direktor. Ako kay director. Aman tong usa ka microphone.
Daraday, oh. Ay naton lahag, makaupaw na. Day, kabalo baka mo Tagalog, day? Ay, Tagalog ni. Okay, mo may request or minor. Request ni sinuwat ni sir. Sige, ako, kamo akong Tagalog. Marunong ka. Oh, come on. Ang galing ah. Alam mo, akala mo sa akin, are you subtracting my edition? Go! Go. Tagalog yung script. Uy, sa'yo na kayo na eh. Babae, Siya yung, kabit. Kabit ko, asawa ni. di sa Tagalog iba yung asawa, yung asawa yung mana. Siya yung Mrs., ako yung Mr., ikaw yung kabit. Oo. Bagay ba? Oo. Bakit? Bakit? Kaya? Kuyawan mo ko ni mo. Huwag may coronavirus. Buwang ka. Larga! Larga. Ako yung Mr., siya yung Mrs. O, ganito lang yung link ano mo. Sige. Yung linya mo. Anong linya ko? Saan kayo pupunta? Yun lang. Yun lang. Saan kayo pupunta? Yun lang. Huwag mong dagdagan, ano? Gay ko para bulan, eh. Yate ra, pinunalay na niya. Gatang din nga. Huwag may dako-dako ni, eh. Tuway, hello vlog ya. Ma'am. Dek, huwag mami ng royal serve. Mga ramen, ako'y sakit-sakit ra bang bantel nga nihatag ang buhagan. Dindong mga inay ba kay ang sponsor maahat iya mo gamay day. Sige, Ina-ina, yan ako, kagaba na ra akong buhagan. dali ka. Pero again ha, reminder lang, as a professional entertainer, it's all for fun ha. Kay sa mga bata, ano daw, may mga bata. Pero kinita lang, gihimo din na to para sa kalingawan. Okay. Dali ka. Ano ra ni? Ah. Ang imong reception na ni. Ah. Saan kayo pupunta ra? Saan kayo pupunta ra? Ayaw lagi ko ni. Dahan-dahan yung pagbigkas, pero dahan ko rin bigkasin. Saan kayo pupunta? Saan kayo pupunta? Ano? Kano? Ay, huwag mong dagdagan nga. Sige, wag kong dagdagan. Saan kayo pupunta? Saan kayo pupunta? Ingon na dali, magtanan kami. Magtanan? Magtatanan kayo! Kana. Oh, mabuti pa patayin ko kayo. Ngano pa yun ng butik? Katagalog eh. Tago ka. Mutago ko. Ato ka dito. Mag-shooting ka ta, mutago rin ko. Tabanan ni, tabanan. Magtaban mo. Ay, hold the hub, binili ko. Laga, tago ko. Ay, gini. Kana na lang. Gini. Anak. Anak. Okay. Agwataran yung saktong, tas bayad. Direk, tatago na ako ha. Tago ka, tago. Okay. Lights! Camera! Teka muna, wala akong appeal. Kasali ka, apil ko eh. Sabi mo sa Bisaya, kamera, kamura di ay. Kamera ka ni, kamera ba? Ana ba? Ayong video. Video. Pero para mas klaro, sabihin mo, lights, camera, sali ako, anak. Light kamera, sali ka. O sali ko. Ayaw kay kamukha mo, ha? Apil ko sa bayad, yawan niyo ko. Lights! Camera! Apil ko, ha? Sali ka. Lagi sali, lagi ko. Action! Action! Darling! Darling! Saan ba na mo? Wala rito. Taban tayo. Bana, gawas. Oy, bana. Oy, bana, gawas. Oy, bana, oy, gawas, oy. Saan kayo? Saan kayo pupunta? Ganina ra. Bugo nito, hanak. Inigtabal mo gawas, eh ka. Sabi mo kanina, magtago lang ako, ba't pala lalbasin? Ah, come on. Inig-shooting mo, gawas nito. Kinawat na yung asawa mo. Magbasok, malipay ka pa. Anong gigawat pa nila? Napiti? Pumayag sa lumayas kami. Di ka Ayan, lang. pumayag, masaka, pumayag. So, na yun. Pag tikto, pag action, labas na yan. Labas agad. Ha, inanara din ha. Huwag mo ka mo ingon. Lights! Camera! Sali ako. Sali ka. Action! Darling! Saan kayo pupunta? Antayin mo muna kami. Ingo makalabas na yun. Sobrang mabilis. Balik ka sa. Balik ka na.